Officer in charge sa PHIVOLCS Visayas Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami nga si Robinson Horio, mitataw nga normal lang ang nasinating mga aftershocks karong adlaw. Gani sagad sa mga aftershocks karong adlaw, halos wa na mabatyagi kay wa na may natalang mga intensity. Itandi kagahapon Oktubre 13 nga miabot sa 434 ang mga aftershock nga natala sulod sa 24 oras. Karong adlaw, Oktubre 14, 99 aftershocks lang ang natala sulod sa 15 ka oras. Labing kusog nga aftershock karong adlaw, mitala og 4.0 magnitude kaganihang alas 15 sa buntag. Inero. Okay. So, Wala may back-to-back nga. Ano ba? Wala ka siguro yung felt pagkayo. Kaya wala man nakatikit rin nga na intensity. Pili na ako. Ganto ka dito sa area yun. Na siguro yung felt. Wala lang ma-detect sa among mga equipment. Na intensity ba? Recorded intensity ba?